Aron mapangandaman ang panahon sa ting-uwan, subsub na karon ang clean up nga gihimo sa mga drainage ug sa mga kanal sa Mandawi City. Gipahimuslan pa ang init nga panahon para matrabaho kini. Ano ang report ni Nico Sereno? Sa Dan H. Abellana sa Barangay Kanduman, gideploy ang duha ka mga vacuum o suction trucks sa Mandawi LGU. Gipangunayan sa taga-engineering office ang pag-ukab sa mga drainage cover para mapasuyupan kini. Sa ilang mga naabli, naobserbahan ang grabing lapok, sagulsab sa mga basura nga maoy gipaningkamutan nga maklear. Ang ubang nakabara, mano-mano pa nga gihabwa. Muapaw na diya. Apaw. Sunahan yan. Samot na dito, muawasan. Mawasan. Okay. Kaya uman, pero dugay mahubas. Dugay dyan sir. Dugay mahubas ka. Sa pagkulay uwan sir, dili na mawagi sa kanal ng tubig. Kay mulapaw na ba? Kay barado na gid. Ang uban nga mga drainage covers, gisusisab sa mga opisyales, kundiin ubay-ubay sab ang mga nabarahan nga mausay trabahoon. Sa usa ka bahin sa dapit, may drainage pa nga nagsigilang kuno og awas. Asoy pa sa mga staff sa usa ka establishmento kay nagbasa ang agianan o gilumutan na daghan kunong mga motorsiklo ang nangalamba sa dapit. Na-stack up na sanahan. Nya giokab na to ang mga manhole. So maro matanaw do asa gan stack up. Ubang mga tao labay ba nya ato sa drainage. So di man to mantayan tanan. So kita ang barangay manima punta nga matarong nga tong flow sa drainage. Sa nahauna nga interview, matud sa mayor, nagpadayon sab ang pagtrabaho sa uban pa nga mga flood-prone areas sa Mandawi. Kaniliging sa imong soldier kining basura, kung mapuno nagbasura diya, mo backflow, mo ba magid na siya mo na. Tinabangay lagi tayo, di gyud kaya sa inyong local government lang. Wow, we need everyone's involvement. Uban ni Godfrey Relien, Nico Sereno, Balitang Bisdak.